Gipaabot nga madugangan og tulo ka mga barangay ang madeklarar nga drug cleared sa dakbayan sa Talisay ning simanaha. Hinungdan nga sub-sub ang mga anti-drug operations nga gihimo usab sa Talisay City Police ni adtong weekend. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Ganihang buntag, nagtagbo sa buhatan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang tulo ka mga kapitan sa Maghaway, Kandulawan ug Manipis. Anaw sa banghepe sa Talisay City Police, pangulo sa drug rehab ug aftercare program. DILG Talisay City ug ubang mga nangulo sa nagkadiyang departamento nga nagtinabangay batok sa illegal nga drugas. Ganihang buntag, gipahigayon ang final deliberation alang na unya sa deklarasyon sa mga tulo ka barangay nga drug cleared. Mountain barangays gayud na sila, but we're working hard man sad here in the city as far as Oplan, Limpio, Talisay itong four-phase approach against illegal drugs is concerned. We're working on it magyud. Actually all barangays are working on it to be fully compliant as far as BADAC is concerned. Pero lisod man kayo kung puro rata fully compliant sa BADAC and wala tayong mga operations on the ground. Aim sa PNP is ma-clear gyud ang ato ang mga barangay as many as we can. Muna continuous ang atong effort sa ato ang supply reduction o sa demand reduction, collaborative efforts sa atong LGU, mga barangay officials na ma-clear gyud totally ang whole city. Mato di kabalyes nga kun madeklarar na unyang drug cleared, ilaw sab gipangandaman ang posibleng pagsulbong sa bag-ong mga durugista. Hinunod na nay mga programa nga nakaandam alang niini. Ang atoa na is continue ang atoang mga programa sa barangay para gyud ang kining mga possibility nga mamalik or mga bagong tubo ma-prevent nato. So continuous ang effort sa barangay, sa LGU ug sa atong kapulisan sa mga programa para mapadayon o ma-maintain nato ang status sa barangay. Kaya ang LGU mooy nitabang alang sa demand reduction sa illegal nga drugas. Ang kapulisan sub-sub ang kampanya sa supply reduction. Nitong weekend, 8 ka mga durugista ang nasikop sa Drug Enforcement Unit sa Talisay City. Sa upat nga gipahigayong mga buy-bust operation. Mubalor og dulaan sa 300,000 pesos ang nasakbit nga mga illegal nga drugas. Uban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak!